Pa, anak na sa kapag kay manita ko grasya. Para nimo. Sama ka, sige magigadlakaw. Kada adlaw nagigadlakaw. Ibaw kang wa diri mong amahan, imong inahan. Makat na kinuman sus. Maglibog-libog lang ko ni mo ani. Sige makaglaag, yung kita ng duha diri na bilin. Salamat panggay ka. Pangitaan ka grasya. Nga masuko-suko kag maglaag-laag ko. Hindi ko maglaag-laag ko. Bantay bitaw ka nalakaw mo ha, ugway grasya nga maabot ha. Kada adlaw na ba ka adto di ka ng imong mga angkol nimo diha nga mga wahinungdan sige lagi inom-inom. Nya di gyud ko mo nampit. Bantay na ka nako. Mapasadi ka dito. Sasatagan na kita kag grasya paabot lang dira. Dahil Listo bitaw, listo lang. Kalwatag siyang inahan taab. Sus, nita ko na siya grasya. Saan ka niya pagpakita ito nga? Gamay pa man to siya. Kung ganit, usaban niya mo balay itong sige lakaw. Ako rin nabiling diri ang inahan, wa na mo padtag kwarta. Sali kung kanon ni, wa na ko inom-inom, pagaw lang ko ani. Tungod sa sige. Huna-huna. Makapagaw sa ni, magsige tag huna-huna. Kung saan pumagi aning itong pagpuyo. Naninda ko sa una, bangkrap. Ita ni anak kan, dako na lang. Kung gamay pa man din na siya, no? Tay, dugay man. Simple sa kayo. Wa na lain. Wa na gito dito sa iyan sa angkol. Palaban sa to, kaya nilabanan man to siya itong niagib. Pag ato na ko, karon ka lang. Laban-laban ang angkol mo, bitayon ko nag-apel. Pakit ko na sila kung unsa kong pagkaklase sa mahan. Gainom lagi di ay na sila angkon. Sus tag-an jud si papa na nag-inom jud ay sila oh. No. Sus relax lang ka sa ilaw eh. Adtuon ko to be. Angat sa ani pre. Ay, anak yan. Lain pa to ba? Kaya to silingan ba? Patid mo ang ano tuwa na. Sundan niya na yung anak ba nga boy mo. Sugo niya patid ba pagka wala na iyang bata taon. Luoy ko na yung anak ko kay Pirmi niya kasaban. Dahil i-ari lagi. Maluoy sa tas bata ba. Kaya kakasawa na mo magwa na. O kita yun. Wala kong pabantay yun na. Nagpadaw kung sa ikuan. Asa na ka nalbaw. Ay basi sa ukira pre. Bukod sa uko kahinoon sa bagay. Pag sa ukira to yung asawa ni mo. Bukod sa uko kito. Paitan. Paano? Ano? Bata niya. Oray. Nang mukuan ko dito ba kanang mo relax. Di ba naman na dahil? Ikaw, may dahil nga mo relax. Gig ka dahil. Sige, salamat ko. So, dito na. Siguro, kasama sa to. Saan pa? Muna lang sa tayo ito. Basit. Huwag mo sa to. Ito binantuhan na ako kung mga rin na magkita-kita. May sa lamian na maging... Hay! Kita mo itong anak! Ha? Wow, ka nang... Baba ka! Inom ba yun? Inom ba? Ayoko pa imno anak, hindi ko mainuman ng dabar. Hukta na inyong surat. Kita ba ba akong bawat anak? Kita ba mo akong anak? Huwag ka nang... Ha? Basta nakasiguro dito. Pre, kadulong po sa... Tubag! Sama na sige mo nagpagting na inyong cellphone no riap. Ay, tawag-tawag. Huwag niyo tubag ka. Hello. Hello. Laro ako ninyo ba? Dili lagi ko mo inom anak, kay imnon no nagbabae. Isa na imno nimo ka nang ihi. Eko niyo mga nanaa rehab. Mo din ang utok nimo nga sa gulihi na imong utok. Maria, Lagi na ako. Iso bro. dili ba ang akong gingo na ba diha ang akong anak? Oh, na. Timo lang ari. Na pagawas ha. Pagawas ha. Dai. Wala isuko ang papa. Patay. Kay baw na ko unsay tuyo ana diri pa. Kuan siya. Murag kani gurong iyang tuyo. Tuyo ay. Sus. Pa! Kibaw ko pa, mauni mong tuyo pa, lamig kini pa. Ha! Narari ka diha. Gawas. Ikaw pa sa bitaw ko kanti ay.
dali na yun kay pinihar ka ba? Salamat kay ano man ang tindahan ay. Kul, uy, bayaran na bitaw mo naman. O, di ako may mabayad. Kana si Papa may mabayad. Bintaha nga ning harigi ka kay makainom na si Papa niya. Iyaw naman na. Kaniya isog-isog. O, dyan na ituyo. Dai ba to ba isa isa. Dati matawid. Ikaw kaniya. Sige lang ikanto sa nang isog kay imno no. Ikaw magpabirbir pa ka. Unya kana gikuha pag hindi ka sa tindahan sa imong anak. Hinsod na nga to aron mo relax. Unya karon ikaw magpabirbir ka nya kami ka. Inom-inom mig daba. Na ako na ipinyong pasingin lang. Kana man siya may nagkuha. Ay, ayaw na na.